tubig kung pareha sa ato nga katulor tama na. Di ba mo na? Katulor taman, katulor di naging kanang ukana, ako nagkambunalan. Nung marami lang katulot ang mga sala sa pulong, sa buhat, sa unang-una, sa salat na. Pero grabe ang pagpasensya sa Ginoo sa ato. Kaya kung pareha pag ang Ginoo kaniadto, grabe ra mo gud grasya karon. Ang kaniadto pag makasala ka, wala gyud consideration. Pero pag panahon ng Jesus Christ, grabe ang love. Kaya gyud gipadayag ang iyang gugma. Tinaagi sa iyang anak na si Ginoong Jesus. Now, kung kita kadaghan makasala, kunya naa sa atong pamilya sad makasala. Daw sama nga ang Ginoo naghatag og pasensya sa ato o pagpasaylo sa ato. Kita po daw sama na maghatag og pasensya sa atong mga nakasala sa ato. Okay, agree ba mo anak? Agree. Okay. Now, sa sunod dia, likeness, righteousness, and holiness. So again, bisod sa ato ang pagbalaan kung walay tabang sa Ginoo. Munang kinahanglan gid nato ang Ginoo, i-partner nato sa atong mga trabaho. Like for instance, nagmotor ka, gibertikan ka, hapit ka igo. Ano sa imong reaction? So wala, kung pulis ka, may nag-uniform na ka, pulis na po kung ibertikan. Di ba? So diha nato makuha ang mga practical nga mga instance sa atong kinabuhi kung ma-apply pa nato atong mga atong matun-an sa eternal princess sa swim nato. Nga kani sa pag-neutralize sa atong mga kinaiyahan mo nang kinahanglan gyud sa every once a week na agit tay pagpaminaw sa word of God. Why? Because the word of God is the supreme. The word of God is the final say sa atong life. And the word of God has the power to transform us, to make us righteous and holy in the eyes of the Lord. Mo ni ang gahom sa pulong sa Ginoo. Ako nausap ko sa pulong sa Ginoo. Kaniadto hadlo ko sa mga men of uniform. Why? I am a user at the same time poser sa Claveria. Pero sa unang mariwana may kusubutan. Hadlo ko. Pero sa dihang akong gitubutan ang Ginoong nga manghilabot sa akong life. Nausap ang akong kinabuhi. Wa ko kumantay nga gidala ko sa Ginos Cagayan. Gi-training ko sa mga pulis dito. Nahimo kong life coach sila for how many years? Why? Kaya nga naman, naalagi gahom ang pulong sa Ginoo. Nga muusab sa kinabuhi sa tao. Amin ba mo diya? Amen. Amin. So, tagaan ginatog panahon ng pulong sa Ginoo. Na, hapit na tamahuman. Verse 27. Adres ata sa 26. Yung dito, over the face of the sea, dominion daw, ingon ang kwan, natay kagahom sa pagdomain, sa pagdumala. Over the face of the sea, okay. Pag ang Ginoo maghimo siya og isda, dapat maghimo siya og Fisher. dagat. Dagat. Kaya nga naman, ang habitation sa isda, taga-dagat or taga-tubig, nakuha. Paghimo niya og langgam, naghimo po siya og maluparan sa mga langgam. Kaya mo po na habitation diya. Muna ilang puloy-anan. Muna ilang gitawag nga environment. Okay? Clear? Maghimo siya og mga mananap, maghimo po siya yuta nga makamangan sa mga mananap kay muna ilang environment. Then dili sila mag-struggle kay naa sila sa ilang environment. Pero kung imong paon ang isda gikan sa tubig, magkisi-kisi na siya kay wa na siya sa iyang environment. The same as gibuhat sa Ginoo ang tao para asa. Kaya isda yahay gibuhatan mo siya tubig. Ang langgam gibuhatan maluparan. Ang mga manok gibuhatan og makamangan, mga baka na kita para asa man. Mo na usahay mag-struggle ta kung wa ta na sayod sa atong blueprint. Taga-asa gyud ang tao. Ingon siya, let us make man, meaning taga-presensya ta sa Ginoo. Taga-Ginoo ta. So mag-struggle gyud ang kinabuhi sa tao pag mubulag siya sa Ginoo. Kay nga naman, dili niya design ang mubulag sa iyang environment nga Ginoo, ang Ginoo man mo'y atong environment, ang iyang presensya, ang iyang pulong. Munang daghan ang problemang moabot sa ato, magkisi-kisi ta sama sa usa ka isda nga gikuha gikan sa umanong kisi-kisi mo sa dayon. Matay. Na nato tugutan mamatay ang ato. Sugba gyud. Mamatay Isda man. Mamatay ang pagbati nga wala ka mabati nga Ginoo. Bahala na ako'y Ginoo sa akong kinabuhi. Na ako'y kwan. Nga na usayang tao. Pero we need to accept the reality that we live by.
Amen. We really need God. Hinahalan kita